Nagpasalamat po ng kauban si Pastor Dennis sa iyang karanasan ini nga pagbuhos. Ako malipayan ko kaayo nga nahuman na ito nagamon ang mga pagbuhos. Hello mga igsunan, mayong buntag sa atong tanan. Karon paingon mi karon sa Basdio Christian Fellowship tungod kay magtabang ta dito sa pagbuo sa ilang second floor. Mo na nga kauban namo karon ang CCF worker ni Lord, ang atong driver si Jennifer, o ang mga kauban nato na sa likod mo na ang mga worker sa simbahan. No, kaway-kaway ko no, kaway-kaway no. O na nga mo ni mi karon tungod kay naay humanitarian purposes kay kagahapon nag-install ta og mga abang para sa wiring sa maong second floor. Mo na nga karon ngadlaw Huwebes mo na nga mobalik mi alang sa pag human sa maong second floor pagbuhos aron nga mahuman na siya aron malipay ang Ginoo sa atong pagabuhaton. Okay, nana sila nagtrabaho na. Namahaw na ba mo? Aw, mo na yung mong ipabot. Mo na sila mong kawan na. Muna. Mo na yung Basdio Christian Fellowship. Hello mga kaiksunan, naanata karon sa Basdio Christian Fellowship. Kauban ako ang mga worker ni Lord. Oh, mo na sila. Oh. Mo ni mga suspek karon sa pagtrabaho ni nga simbahan. Nag-prepare mi karon sa among pamahaw og mga pisami mo ni. Yang uban nagluto. Para dito nagluto. Mo nang kani mga igsunan mo ni ang church nga among diri mi na naugmad, diri mi na gamit sa bulaton sa Ginoo. Kining Basdio Christian Fellowship na panguluhan ni Pastor Bong ni Pastor Dayan. Nata karon sa second floor. Kay ni-request si Pastor Dennis nga ibidyohon daw karong adlaw sa pagbuhos mo na nga nagyutari. mo ni sila mo ni. Nag-prepare sila kay mo ni among buhusan. Mo ni ako mga kaigsunan. Pero ang atong suspect ron sa pag-request mo ni. Muna siya, si Brother Dennis, Pastor. Nare-suspect O si Papang, muna yung pinakakusgan nga kuhan. Talagad sa Ginoo. Muna nga karong adlaw nag-prepare may kay before mamahaw, muna ilang gibuhat. Sayo kayo ni, mga alas 5 pa kuno ni kapin. Nana ni sila. Ha? Oh. Udah ka na tre. Ulit tumaga. Udah ka na bangan. Ano na? Eh? Kana imo kan bangan. Kana. Bukod na kana. Bukod na. Sige, kana. Tingnan ito mas. Sayang. Gahapon ko ingon ni jug bangan ni na. Nganong karon pa sig bangan ni. Di ka jug patunaw. Gripli na pag pre. Tarong trabaho. Bol mo ron. Ngan hita ko di ta magdua, wa ta magdua. Ngan hita trabaho, wa ta mga ni magdua. Hindi mo di ay. Tak magkasuri-suri. So karon mga igsunan, mamahaw sa mi. Kay magsugod na nga mong kumbate karon. Kami guys. Kaon ron guys. Karon ang tak na sa pagpangaon. Tak na sa kaluwasan mana. Tak na sa pagpangaon na itlog, dai noodles, dai isda o uban pa mga malang mananap. Ayaw masakti kamo mapakaan kay sa tugayan mo saka ang rapi sa kasing-kasing ug utok. Ang mation sa pakaan ug pinahura mo kubuko lakip ng tag-ugo ug sa kadugayan mahaya hadlok na sa layag hangin ug tubig. Haya. Musa ayaw paglangan, duawa dayon. Ang natong nahimutangan sa Cebu original Tandok. Peace. Ang Cebu dala nasa Basdio. Bol ka na siya. Magsugod kami sa among trabaho karon para sa glory ni Lord.
sa kapon may uban ang Yes. pare nga. Sindak ka. Hello everybody! Okay, mga istak sa may karon. Mao na gitawag mga igsoon og donut nga way buho. Kani ba kani? Donut nga way buho. Donut na naipo. Kana na ibuho, kariwa ni buho. Lami kayo, okay kayo. Di na sa kanon ba magbutang sa bano. Init pa ka duy. Hello. Ito ta. Ay sa mo. Ginoo, dagang salamat o Diyos, inyong kautuhon, Ginoo, bisan pa man o Diyos, inyong pagkaon, kung inyong makakagawa tayo sa mga panglawas. Inyong salamat, Ginoo, nga mga pag-aon kami, o ba ng kalipay, o mga puso, o matag-usaw. Salamat o Diyos, yung kadayon, Ginoo, pagsangkap sa tanan ng ulit ng karong pasalamatan, silunggan ang isang alam. Amen! Ano mo na? Gini. Ano mo na? Tagay kong manok, pre. Na. Pre, tagay kong manok, pre. Oy, nakabuhi og isura og yung Tagay ko, pre. Hindi na mo kadakop na to. Nata interviewon karon sa atong kauban na si Pastor Dennis ug kung sa iyang kasulti sa kuan sa pagkaon karon nga iyang giatubangan. Karon mga higala, ang akong ikasulti, usa ra gyud nga wa jud ko ikasulti pero na ako gamay nga ikasulti. Karon mosulti na lang gyud ko sa buot na ko nga isulti nga kining sudan lamig kaayo okay kayo. Mo ni among pinakakusgan nga pastor. Pastor Limuel og iyang pikas si Pastor Aen. Morto pre. Mo sa to ang ikasulti. Og nare ko ikauban dia si Pastor Marley gikan pa ni sa layong dapit sa Kalihay. Okay na po may kauban nga pastor nga nasayn sa Benavista si Pastor Dongkoy mo ni siya. Pastor Dongkoy og si ang iyang I'm your new friend. og ang iyang kapikas si Pastora Pane mo ni siya. So karon mga igsunan man nami sa among project karon sa pagbuo sa maong new building. O mo na sila naglimpyo na sa mga gamit. O nagpasalamat po na akong kauban si Pastor Dennis sa iyang karanasan ini nga pagbuhos. Ako malipayan ko kaayo nga nahuman na ito nagamon. Ang among pagbuhos.